Okay ra ka? Oh, okay ra. Mga interview ra may ha. Ani ra niya ang vibe no? Okay. At mag-unsa mo duwa? Mag-uyab. Pila na ka tuig, bulan ang relasyon? Mo 4 months rong Monday. Oh, happy man sa ripohon. Asa ga so good ning relasyon? Classmate me. Baguhay pa po mo nagka-classmate? Last year pa may classmate. Oh, nga naman karon pa naka-decide nga magrelasyon. Ako, first time ako ni pag-uyab-uyab. Pero kung bang first year, marag chill ra mo, sago-sagosa. Dili nonchalant kayo siya. Nya dali mo uli na di nimo makit-an classroom. Nga may karon kay nagpabilin ron. Sa ba? Ay kay nagkaila mo nga mura mag dili man kay siya mo murag tig-interact yun sa pagsugod ning relasyon na de. Class rep man ko din. Ako'y sugoon sa maestro na bulungon. Ako ra iyang replyan. Di siya mang-reply sa uban. Kano sa ka naka-decide nga mura og maninguha niya? Ay bugi na ka ni babae man naninguha kaysa kananchalant nimo. Dili, oy. Una, first year, abi na guwa siya uyab. Nya, nakakibalo mo kuna na siya gidalang uyab sa kuan. So first year naka-notice na gyud ay puga niya. Mo to pag si kanya, kabalo ko nagabulag sila. Imo gunggi ko anda agad kani kay bulag na sila. Oh, pero first time na ko ni. Kumusta ang first time? Okay ra. Nani dining pag-uyab-uyab. Nilingon siyang sayon kaayo. Napoy pagkalisod usahay. Usahay dili magasinabot pero sinabot gyapon mi. Kung di ka kasabot niya, mura lamang sabton bisag lisod. Kung di mo sabton mahimo maning gubot na noon. Nganong naka-decide ka nga maninguha og manguyab na karon since first time pa pud nimo ni? Wala na ta nagkabata no. Kay lain po ng gulang na kay tao sa tamang wagkuan. Wala ba niingon nimo, uy, panguyab na dong kay mura og Ning akong tita. unsa mo na pressure ka nila or sa imo ra pud decision na gyud? Ako rang decision ra pod. Yun sa kay rason nga nung siya may imuhang giunang uyab. Wala ra ning request siya ning Usog siya man chat. muta na kay siya. Yan dili siya para sa nang ubang bayan na. Yung sa iyang ganahan mo tumanon ana ba. Ikaw ba kabalo ba ka nga ikaw may kinauna niya? Oo. Ikaw pila man nimo siya. Ikatulo. So ikaw may eksperensyado sa relasyon, murag imong i-guide pud siya na. Oo, usahay. Pero kabalo raman siya. Oh, instinct na sa mga lalaki dagay na. Basta ganahan ka sa babae mo kung buhaton unsay dapat sa relasyon. Kining ngano pong napauo ka niya? Kutong naninguha siya nako gaduha-duha ko kay mix signals kaayo. Ay tungod dagay sa nonchalant niya. O ako kabalo kung naibog siya nako or kachatra ko. Then mo tong niya ko unsa gyud ta. Imo junggi confirm na para maklaro gyud ang sitwasyon ninyo duha. Binuangan naman miss classroom namo na mag-uyab ba mi or dili. Hantod sa asa pa ning relasyon na dagay. Sa hantod-hantod na. Ikaw ka nga first time pa maninimo. Dili na ko mangitag lain, kapoy si mangitag lain. Sa first time na ako, bahala na nagunsay sitwasyon na basta kay share gud ako. Mensahe na lang sa usa-usa. Padayon talab and padayon putas travel goals. Di na ko mangitaglain promise. Tubaga. May dili ra po ako ra pod imong kuan naning gugmaon sa hantod. Hapit maniwala na ako na uyab. Kaya nga naman. Nagbulag mi sa akong ikaduhang ex is kay murag sigig chat og mga bayi. Nya nahadlok og relasyon. Kung sa'yo nakapa-decide di mo nga ipadayon na lamang ang relasyon. Gipakita niya na kaya niya. Mo gito ni kog di na ko manguyab og laki ani oy balag manguyab kong bayi. Munggi ko Makahadlok mo good kay ang murag imong ma-experience na kana ganing ambi ni mag okay ra mo sa imong uyab then na day mga baying ka chat. So murag na trauma ko ato then. Gi-prove ra pud niya na. Feeling na ko di ko siya mong chat, di ko siya mo lain.